yan sa Checkolwatch. Okay, nagabalik kami diri sa Panimaya sa Kabundagon. O karon ako ipasa kan Darrell kay siya gid ang udawat unta. Mayroon yapon, mayroon yapon nagabalik ang Panimaya sa Kabundagon. Baka maglaom this time ang ikatulong pangutana Bible trivia question ato ng tanawon. Okay, last question ni siya. Okay, May ikaw kabasa ba Wing. kami? Who told the first lie mentioned in the Bible? The first lie. The first lie mentioned in the Bible. Oh, not necessarily nga tao, ha? Yeah. Kay humang good, no? Oo. Pwede. Basta rin mo. Asa na makita? Ay, Pwede ka. Ayan na. Ayaw Kalma lang. na. Hatay, clue ni mo nga lisod kay pangutana. Yes. Okay. Okay, tinuod na positibo nga mga balita nga atong makita. Ug ato usab nga nasayran ang Central Church nagahimo sila og mga tabang alang sa mga kabataan didto sa Cagayan de Oro Central Church. Ato nin tan-awon ang detalye. Maniya kita karon dinhi sa Puntod, Cagayan de Oro City dinhi sa Central Church nagahimo nining usa ka dako nga pagpanghatag og mga gasa alang sa mga kabataan labi na sa mga street children. Nagapahalo na nining proyekto para sa street kids o sa mga ginikanan nga pagatagaan namo og mga gasa karon o pagkaon gikan sa McDonald's aron nga sila pod malipay lugar sa maong ginabuhat nga proyekto sa atong iglesia diri sa Central Church. Kaming mga Dorcas department nagahatag og mga bisan unsa nga mga makapalipay sa mga kabataan. Ang Children's Ministry plano gayon ini tungod kay ako dako kayo og kahangawa sa mga kabataan nga makita nako diha sa daplin sa mga suba usahay anak gani manghigda sa river wall. Paamo po silang una sa tanan gibusog sa mga espirituhanon nga mga pagkaon. Ingon man sa mga ginikanan kaganihan naghatag mig mga lectures para sa ila kung unsaon sa atiman sa ilang mga kabataan, unsaon sa pagpatubo kanila nga may nadlukon sa Ginoo og unsa ang value sa bata sa ilang kinabuhi. Dako kami kalipay nga aduna say donor, mga donor nga nahimo kining mao nga pagpanghatag sa Christmas gift uban sa mga alawiton, pagtudlo sa mga maayong pamatasan ug mga values para nga mabati po nila nga ang Adventist Church nagahigugma kanila makita malabi na sa mga least fortunate children sa atong sosyedad. Ang mga kabataan nga mga 150 more or less nagmalipayon uban sa mga ginikanan. Nga niining Pasko nakadawat gid sila pinasahi nga mga pinaskuhan gikan sa Iglesia Seventh-day Adventist sa Cagayan de Oro City. Salamat ko nalipay ko nga gasa natikan ko nga dako nga makahinabang kanako. Salamat sa gatag nga makaon na para sa amo. Salamat sa pinaskuhan. Dako akong pasalamat nga nakatabang namin sa amo ang pangihanan sa balay. Salamat nakadawat ng gasa. Sa ngalan sa atong Cagayan de Oro City Central Church, ako magkapasalamat sa tanan yung mga kaigsuunan nga nagatabang sa atong kalihukan nga karong hapon. Labi na gyud sa atong ECS, sa atong Dorcas, sa atong Family Life Ministries, Children's Ministries, o labaw sa tanan ang atong mga elders nga nagatabang o nagahatag o pagtugot nga aduna kita himuon nga gift giving karong kahaponon. Importante kaayo nila nga mahatag ang ilang gasa niini karon nga bulan sa December tungod kay dako kayo kini nila nga inspirasyon samtang sila nagtubo ingon nga duol diha sa Ginoo. Ini si Awing Indino nanimbaya.
congratulations sa tanang mga department heads o mga members sa Cagayan de Oro Central Church. Such a commendable Wala ra act ba ang na ilang ko sila himo. matext nga karon gusto sila mo tanaw ato mo nakatanaw ba kang uban ato. Matest yun karon ko kapananaw bagid sila may bawal sa to. home channel. Yes, Okay. okay. Well, mo ato ta sa atong mga greetings. Natay caller. Yes, natay we do caller. have a caller. Hello, good morning. Who mentioned the first lie in the Bible? Good morning. Good morning. O, Kinsa ang atong gwapa nga caller? I'm from Upper Carmen. Upper Carmen. Unsay ngalan? Who's calling, Palihog? This is Sarah. Okay, unsa man na imong tubag? It's Sarah. First, dili oy. The first slide, who said the first slide? Yes, In the Bible. It's the snake or Satan. The serpent. the serpent or the Well, snake. there's only one way to Okay. find out. Genesis Okay. 3:40. Sa iyang Og mauna siya da nga Eve. dito nagsugod kay si Satan isulod siya sa usa sa pinakanindot nga hayop sa kalibutan. Mao na Thank you for calling. Pinakanindot ang bitin. That's true. Pero karon hadlok ito. Hadlok na Karon. tungod kay gisulat man sa Bible nga ang bitin patio na siya pag makita. Thank you for calling. We didn't catch your name, but we know where to claim your prize, right? Yes, si Miss Maraming Leia salamat. will be the one to assist you kung kanusa o asa kwaon ang imong prize. Well, let's we do have greet Facebook our greetings. Yeah, See this? Facebook Facebook. Thank you, Jana, for this. Ano ba sound? Okay. Yes, okay, go for your greetings. Good evening, Mani. Sige lang. Good morning. Basi sa ilang lugar, mang good evening dito. Sige. Good morning. Pwede paki-greet ko nila mama ug papa diya sa Gold Miner Church sa Arangcon family. Uban sa tanang membro nini ug happy Sabbath. God bless us all. Gikan ka? Gikan kang Janessa Arangcon. Aniya pod kita na jud kog live sa ayo kog mata sa gara nimo tan-aw reply. Nagasubaybay jud mi ninyo from Thailand. God bless you guys from Wow, Susun thank family. you. Marjorie and Rosette Susun. Thank you, Marjorie. And kanila lisod ba Lyris Mads. Good morning, happy Sabbath. I would like to greet my wonderful parents, Papa and Nana, and also my concerned Lola Isidora, and especially to my loving BF, Bonnie. I love you all. I'm so happy watching this inspirational show that touches everyone's heart through praising and worshiping Jesus. More power to Panimaya sa Kabuntangan. Thank you, Lyris Mads. Okay, thank you so much sa pagpadala sa inyong mga greetings. Pinaagi sa atong Facebook page. Ug daghan pong salamat sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsuunan sa abroad nga nagtanaw gyud sa Panimaya sa Kabuntagon. Bisan nagkalahi-lahi ang atong oras pero gamatag gyud mo para magtanaw sa mga programa nga nakahatag sa inyo og inspirasyon. By the way, mga kaigalaan, we were so inspired this morning tungod kay naami bisita ang among mentor, among best friend, among daddy. Diri sa Hope Channel. Sir Bing Sanes and family, Ate Mikoy, kang Andre Boy, ug kang Gian. Thank you so much for visiting us here sa Welcome, Hope Sir Channel. Bing. O kagabi gilutuan niya ang volunteers. Si Daryl ngawing anhi diri. Imbita mo ani ka, wajik kayo, wakapila sa iluto. Thank you, By the way, kayo. sayop ko ganina dito, Cheryl ito. Cheryl, ako na nasabtan karon yang gibali. Cheryl Mads, thank you for sending your greetings. Okay. Og mga kapaglaom, akong gipasalamatan ang pinakakusog nga boss, Boss Rex Gonzaga, kauban ka Ma'am Gonzaga, sa inyong pagsuporta sa Panimaya sa Kabuntagon ug sa atong Bible Beats. Og sa laing bahin, mga kahigalaan, ang Checkerteam Federation bag-o lang nahuman sa ilang talagsaong panag-inigsuunay, pinaagi sa sports og mga federation gathering. Tan-aw nato ning usa ka video nga maghatag og detalye kanatong tanan. Sa kahigayunan o katungod nga inyong gihatag kanako isip presidente sa Checkerteam Federation, ako ideklara nga atong mga dula is now officially open. Revival of the Christian life through sports and evangelism. Kini ang tema sa ikawalo nga Federation Gathering sa Checkerteam Federation nga naglangkob sa 9 ka mga munisipalidad sa Misamis Oriental ug duha ka mga dakbayan sa Northern Mindanao, part of Cagayan de Oro City and the churches of El Salvador, Misamis Oriental. Kini gipahigayon diri sa Upol, Misamis Oriental. Ang kalipyo, ang kahusay, ang kalipay, kung kataugan in general, niining atong kalihukan in sports evangelism mga kagsugan, it depends
Usa sa mga highlight niini nga gathering mao ang bangkarera. Judged by his style of dress. So, naintindihan ko rin na kung anong suot ko, pinapalabas ko rin yung pagkatao ko. Sino po kong makisama, tumamiyaga ng magkaka, ngunit ng magka-problema, sana lang ang natira. O Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo. Nalipay ko nga naka-appeal ko sa federation. Ang akong ibate, nalipay ko dako tungod kay akong nakita ang mga kaigsunan sa nagkalain-laing iglesia. Ang ato ang mga wala na nakita nga mga fellow believers atong makita dayon. Ma-encourage po nato ang faith sa dugang encourage sa atong faith sa atong Ginoo. Importante ang fellowship sa atoa kay para pod nga atong mga kaigsuonan bitaw nga murag nawala na silang pagtubitaw murag ma-encourage po sila pagsimba kay tungod bibo ba kay sa mo. It is a year-end activity nga sa diin na bless ang atong mga kaigsuonan pinaagi sa mga testimony, pinaagi sa mga awit o pinaagi sa mga sports nga diin sila nahimong mas ligon pa sa ilang pag-alawgan ngadto sa Ginoo tungod kay sila nahimong nakighimamat sa ubang mga tao. Just like Jesus in the Bible times, gikinahanglan nga siya adunay 12 ka disciples aron nga mas mahimong mas mapagaan ang iyang buhat. Kini si Charm Pamisa Sinening kaninyo nanimbaya. Yes, daghang salamat kayo Chicrodem Federation labi na sa among president Sir Aris Canonigo sa pag-invite ni Cesar Montano o ni Sandra o sa iyang team. O si Charm na dito daghang kay salamat Charm sa imong pag-support nako dito. Ikaw daw wadyo kaniadto kay tuwam daw ka bukidon. Dili, actually si Daryl daya kayo. Kay ingon siya nga wala dito nagsaba nga tag-upol pero siya wala nagsaba nga nangadto sila og gito? Di ko saba. Tanggob? Tanggob! Bad kayo. Naka-post sa Facebook. Yato siya sa tanggob. Ikaw mo'y bad. Mahay din siya. Kaya siya kadulag basketball. Anyway, Happy New Year. Happy New Year, Ma'am Cora and Ed Waheman. Happy New Year po kang Odilon Palamini. Belated happy birthday, Odilon Palamini. Ganti Vicky, happy New Year. Varias family, Tolentino family, Lorena family sa Kamanan. Happy New Year sa inyong tanan. Okay, thank you so much po sa among mga sponsors nga kanunay nagahatag og pagpangga namo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Before that before na may mention ang among mga sponsors, Ma'am Angel Ascona would like to greet the ICEHS of Santa Ana Fe Batch 94, Santa Fe DI, Batch 94, Liego Calyera family and Serenia family. Asa may dapit ang Santa Fe? Iligan City. Thank you so much. Ati Dadak and Sir Bubong Camarillo, thank you so much kayo. And ang amo pong cook si Ati Ronor, nga naadya karon kauban sa iyang anak kasi Semsem. Og sa tanang nagsuporta, Honorable Kagawad Mugot. First time Kagawad Mugot yan Emmanuel. Okay. Kagawad Mugot, thank you kaayo sa imong kanunay nga pagsuporta. Warden Tagarda, Sir Rex Gonzaga, Ma'am Cora and Ed Waheman, Sir Nick and Ma'am Eileen Tornado, thank you so much. Okay, natay mga pagpanimbaya diri. Good morning and happy Sabbath mga sisters and brothers. Happy New Year to all. Manimbaya ko sa tanan mga miyembro sa Tipulhon Church, Pagapong Family, Doroy, Sabornido, Esek, Lumahang, Ruhas, Makababat, ug ingon man sa ilang mama nga Mrs. Makumaw diya sa Tipuluhon, Pakanot Family. Og happy Sabbath sa tanan ang nanimbaya gikan ni Brother Selgas. Yes, akong ipanimbaya ang Central Church labi na sa atong Pangulo, Sir
Robin Flores, kauban kang ma'am, o kang Jigger Dumpor, kauban kang GD sa ilahang nga daughter. O among ipanimbaya, salamat kayo ni Pastor Jimenez sa among pag-invite sa Chikrodim, siya ang atong speaker sa ato ang hour of worship. Medyo nadugay ta tungod kay daghan kay tag mga bisita ato nga time. Ug ako yung gipasalamatan sa kinasing-kasing nga pagpasalamat gikan sa mga officers sa Chikrodim. Amo yung gipasalamatan si Sir Aris Canonigo sa tanan nga mga expenses dito sa Chikrodim. Yes. Sir, salamat kayo. And we also would like to greet good morning kang Sir Peter Onabia nga nagtabang yun sa aton Chikrodim Federation. Thank you so much, Sir. Na-meet nato siya dito sa Lux Hotel. Yes, Thank you kaayo. Thank you, Mr. Onabia. Dugang panibaya sa kabuntagon and belated Happy New Year to Auntie Mercy and Uncle Tony Abdian and family. Thank you for such a nice experience with you and always being a part of our family banding. Your presence really made a difference to me. Looking forward to be having you around this coming 2015. Happy Sabat! Greet ko sa akong papa nga si Larry Salvan o panibaya sa mga taga-Everlasting Association from Dimple. Hello, good morning. Manibaya mi kay Arnel Marshall Flores. Uban sa ilang mga anak sila Baby James ug Blake na tuwa sa Thailand. Happy New Year too and Happy Sabbath. Thank you from Ate Ronor and Kuya Eddie. Ate Ronor, may buntag. Good morning. Panibaya sa kabuntagon. Manibaya ko diya sa akong family, Salvo family ug sa akong batch sa Golden Boulevard Elementary School, batch 2007. Nila Nico, Ivan, Kenneth, Mikay, Dessa ug Chantel. God bless sa ato tanan ug Happy Sabbath. Yes, ako yung panibaya, Pastor and Mrs. Lagunday. Pastor, daghang kay salamat sa ato ang party atong December sa mga officers sa North Central Mindanao Conference sa Youth Department. Daghang kay salamat. Grabe kaon dito, Charm. Wala si Daryl na po dito da. Eating contest sila ni Grace. Nindot kayo lang. Nindot kayo. Ug naa ka dito. Magmahay jud ka sa tuwa. Magmahay siya kay wa siya asawa. Wala. Ato'y pasalamatan usab ang atong mga kaigsunan nga nag-support sa ato ang Bible Beats. Nasa tay bag-o nga Bible Beats karon nga tuig. Magukod na sa mig mga tao. Next wing mga Bible Beats na natay ipanghatag sa ila. Kamo nga mga kapaglaom, masuruyan mo na mo, nanagin mi hatag ninyo, di na gid mo magmahay. Ayaw na mo dagan, mugukod ko, hunong na mo. Ayaw na mo, ay na mi luya na mi. Kana mabantayan yung mga kalima na gani nga o kaupat nga segment na, murag luya ng interview, ano kay ginukdanay mo na. Pati ang RTE, dili ka kuan kay ngam chip. Di gani ka pa interview, isumbunti kang mayor. Ayaw pag ano. Blackmail man lang yung wing. Anyway, Happy New Year and Happy Sabbath to Almosera and Angaw family. Gikan na kang Boss Gerard Angaw himself. And more panibaya din Voices. Malia Voices, congratulations. You are such a delight to listen to. Wow. And speaking of Malia Voices, greetings nila din Malia family, good morning. Platil family, Cabel family, Maagad family, and Exodus, Joyful Messengers, Nakwa family. Good morning and Happy Sabbath. Gika na sa Malia Voices. Okay, si Ma'am Angel Ascona would also like to greet Liceo de Cagayan University family of her and Ascona family. Thank you kayo sa pag-watch sa Panimbaya sa Kabuntagon. O greet ko og Happy Sabbath sa taga Zone 10 Church. Og sa akong tita nga nasa balay, Tita Janelle. Happy Sabbath. Thank you from Emeline. Hello Hope Channel. Happy Sabbath. I would like to greet Baang family, Wagan family, Ketona family, and God bless to all. Regards. Panimbaya diha ila Eddie og Waway. Pangauna mo diha para makasimaw mo og sayo. From Secret. Regards ko sa singer Malia Voices from Ikotuan family of Zone 10 Bulwa. Panimbayad ko sa akong mga pinakagwapa nga my dear Jenna May Dahunan di Kelmo. Kauban sa iyang bana o kay Melody. O sa bana ni Melody o kang Clark. Thanks. Panal family and to Ma'am Eunice Panal and Danny Panal. Thank you so much. Happy New Year to all of you. Okay, agikan kang Bim Ascuna kang nanay ug tita. Dili gikan. I-greet ni mo. Greet nako si Bim Ascuna gikan kini kang nanay. Ay, Bim ako niya. Happy New Year, Bim ako niya. Sige, tama ako niya. Gikan ni Gerald. Gikan ni Gerald. Og sa iyang asawa, wala niya gigreet. Sorry boss. Sorry boss. Geraldine, welcome to gipasalamatan nato ang tanan nga mga sponsors nga nag-adto atong Thanksgiving na to. Yes, maraming salamat. Exactly. Grabe. Nihilak yun. Nakahilak si Lovely. Munang wala siya, pero gilak ka mo siya. Grabe po katawan ninyo sa kuha mga intro dito nga. Nailas nga, ingon ang Ginoo nga,
Ingon sa Thank you, thank you. Bye-bye. sulay ko ninyo, di ba, abrihan ko ang tambuanan sa langit. Ug Amen. bubo ko ang walay Pang-elder. arang nga palangit. Pang-elder. Amen, amen, amen. Muna nga si Sir Boss Rex Gonzaga, mingon din siya tindog ang tanan nga mosuporta pa sa Hope Channel. And they did, they all did. Amin. Salamat Well, kay Boss okay, Rex. We were planning to have a new segment here in Panimbayas sa Kabuntagon. Yes. It is called Hands of Hope. And Wow. lahi ni siya nga segment and amo ni siya ang ihatag kaninyo. Surprise na siya, unsa ni siya. Basta ang yung title Kanang ito. is Hands of Hope. Kanang logo nito, Hands of Hope, kanami na sa taas karon. Paubos na siya, wala na po siya. Para magunitan mana. Gunitan. Dili na na siya inanawin. Dili na to gukdon pa nimo kay nasa taas. Dili ka to sa Hope, di ba? Hooray man to, hooray. Ana. Okay, greetings sa atong In Harmony team. Lahi ni siya nga production, lahi nga program sa Hope Channel, nga si Ma'am Angel ang atong producer and host. And napod siya mga volunteer writers, researchers, nga kauban niya sa Apil team. si Ada ana. Si Ada, naay lahi nga team si Ada may Apti kay si Ada. Si Ada apti kay pili ko mauna ni Ada. Generation. Mingon na lang si Ada, wa ka ni Adto nga kaunan ako. Later na nang unsa na nakauna. Basta secret na si Ada. Okay, pagpadayon, good morning. Manibaya ko sa mga Corpus family. Corpus family diya sa Tinaw, gimingaw nami sa ilaha labi na sa akong mama ug papa nga nasa tanaw, nga nagtanaw karon. Daghang salamat ug happy Sabbath from Julina Chaboso. Mga panibayas na kabuntagon pod sa mga kaigsunan sa Kauman SDA Church, sa Cuenga family, Bacaro family, Selgas family, Jefta, Tinoy, Janjan, Virgin, Ocean, Lalay, Retax, Bibi Saime, Yan o kang Bebet Tinoy. Happy Sabbath sa tanan, gikan kang Earning Tinoy. Okay, ako mga pagpasalamat kang Sir John Conde diya sa Cebu City. Nagpadala siya diri og mga goods nga gipanghatag po nato sa tong mga volunteers adtong miagi nga semana para sa ilang Christmas tokens. And Sir Ephraim Asenas diya sa Gusa, thank you so much for helping us here sa Panimbayas sa Kabuntagon. Sir Jojo Garcenes sa Qatar and Sir Emerson Molina and Ma'am Peggy Molina, thank you so much pod sa inyong paghatag og panahon alang sa among broadcast play. Tungod kay dili na gyud namo sa tawag ani mabasa ang tanang mga greetings. So kung naano tay broadcast play, amo na lang siya ipadagan diha sa atong mga screens. And Sir Oscar Mabaw and Ma'am Cheryl Mabaw diha sa Chicago, Illinois. Thank you so much for helping mapadayon ang Panimbayas sa Kabuntagon. Yes. Happy Sabbath sa Inubulan Church ni Hana, Ira Giovanni o Kender Teacher Nabas sa Del Mar. Okay, amigo. Awing, Amigo happy Sabbath pod sa Papa ug Mama ni Gab-Gab. They were here yesterday. Manubag family, happy Sabbath. Og sa pagpadayon, good morning, happy Sabbath sa tanan. Manimbaya ko sa akong lolo Monte Calvo. Og si Devora Montecalvo, Ruchel Montecalvo, Dailin Montecalvo, og tagang-tanang miyembro sa Maranatha Church. Panimaya diya sa Nakwa family, Salvan family, Kaharian family, happy Sabbath and happy first Saturday of the year. Yes, panimaya sa tanan viewers, especially sa Taguluan Church. And I just want to greet a belated happy birthday to Rochely Sirahan. Happy birthday, Rochely. Wala si Lovely way mo kanta. Okay, ako pong ipasalamatan ng Opal Church sa ang among ho sa Chikrodim Federation og Papa ni Gab-Gab dito. Maori kita mamalihog ko niya unsay pang sabit dito sa mga kilid-kilid. Thank you kayo kuya sa imo nga support sa ato nga Chikrodim Federation. Okay. Muna kawing? Ikaw sa ang Leon. Panimaya sa Bustamante family. Wala pang Leon. Hilabi na kang Mark, Inday, Vines, Vince og Von Ezekiel. Panimbayaan, happy Sabbath sa tanang mga taguluan, labi na sa mga Sinining family o Vertudis family. Mama, Papa na ako diya sa Makabalan, Junjun Iis and Dodok. Happy New Year to all of you. And of course, ako mga friendships diya sa saan. Oliver Cervantes and Marife Balaba, Kenneth Balaba, good morning, happy New Year sa inyong dua. And Supremo family, Remy Salagantin, be safe on your way to Bukidnon. Yes, panimbaya diha sa good morning, happy Sabbath sa tanan. I-greet ko ang Hilltop Church, panibaya po ko kay Ken, sa tanan ng mga pre nako sa CDO Central Church, panibaya po nako si akong kauban diri sa Sarah Joy Gallego o sa tanan ng mga 1,000 missionary. Thank you and happy Sabbath sa mga gwapo-gwapa nga mahos, gikan kini kang Jigjig Leon, gikan sa Cavite, Manila. Ang Leon ya. Ang ato ang floor director, ni Sinyas na siya. Good boy na ni siya karon kay buutan namin tanan ani. New Year na. New Year na god. Dili Okay. na ni siya masuko. Dili na ta niya labayo. Ang iyaha nga kining pahiyom, tamis na kayo ang iyang pahiyom. Mga kapaglaom,
Ayaw kalimot nga usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait, pagtinabangay o pag-inugsunay. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel, kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Okay, very good. Happy Sabbath. Illarina family. Sa Patag Happy New Year. Church, sa Dio del Armente, Arbias, Martalia, Mantelia, Maagad, Cagasan, Lukop, Banawa, Gambeto, Dagana, Buhion, Bilyarde. Ako si Ando. Sir Langgamito, Vito. Usamis May the SDA grace Church. and peace of God be with you in Usamis this SDA year. Church. Happy Happy Sabbath. New Year to all. God bless. Happy New Year. God bless. Happy Sabbath. Taas ay. Ako ang Ikson yung sa Bukidnon. Ako mga boys diya sa Balakanas. Balakanas San boys. Fernando, Bukidnon. Mas amigos, karon, CMU mga players. chapter. Yes. Tanaw Ectin ron, family sigat sa squad. Lagulong. Ambassadors Association, Pastor Jimino. Wala.